karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas, boy. Usa? Usa to magsulti? I-fail ka karon? Ha? Usa ipasabot nimo, Jisa? Drama na tong nahitabo. Imo tong pamaagi para pag-trap kang Mateo? Ha? Jisa? Answer me! Answer me! Pagtarong, oy! Imo tong drama nahitabo? Nasa ka? Drama good! Yay! Akong i-risk ang ako life para lang sa drama? Well, kinsa na sayon? Ayaw pataka mo na. Yay! Ang akong kimin nga failure ang Ja, ang opportunity. Opportunity unta ni for me. Abi mo gud ako nga mo care siya, pero wa man di ay. Aha, gets ko na. So, imong gituyo nga atubangon ang kutsilyo ni Ricardo sa pamasin nga mukir ni Mus Mateo nimo. Wah! Sort of. Pagka-G-sa git nimo. Ya, saan naman na? Sa lala? Kita ka? Ha? Ganito siya, pero iyag yung gikuyog si Jo. Hasta insultuhan, ay. Nagpasabot lang ka nga. Doon siya ka-importante para niya si Jo. Dili si Jo. Sabi day. Ang iyang lola. Di lang gusto si Mateo nga malain niya ang iyang lola. Oh, Jisa. Ha? Kano sa kamay kamudawat sa kamatuuran, ha? Gihapla na ni Mateo sa imong naong ang kamatuuran. Ngawagin siya, gusto ni mo. Di ka nagyapon makasabot, ha? Loy yan, Jessa. Loy? Nahugno in taon siya pagkakita nako. Klaro magutong nagdahom siya nga ikaw rang muduaw niya. Di mo ganin unta kong doa niya. Ayaw sa doy. Kay bisag way nagsugo niya. Iyabiyag ang girisko yung kinabuhi para nimo. So, unsa may buot ipasabot anak? Nga sa gusto ni sa dili. Doon na nagkay utang kabubuton niya. Unya? Oh, syempre. Basta utang, bayaran man gid na. Unsa man ako siya pagbayad? Doon na kay suggestion? Kuan lang. Tagain na lang sa simong maayong pagtagad. Okay. Okay? Unsay pasabot niya sa okay? O sani? Huwag kay Bawgon sana. Igor ako nagkatoda na. Kisa nagsugot ni mo ani. Ay, obvious ba? Natural ang kasulunon. Lain sa kay pare, mo'y misugo na ako nga tagaan kag invitation para sa kasal ni Mateo ug Jo. Uy. Hey, oh my goodness. Ano yung mang glapay? Nagtuwa si Mateo nga malipay na ko nga invited ko? Ha? Ay, kanimo, Jisa. Jisa. Hilig ka kag drama. As kag iguag yun. May pagmag-artista ka. Ay. No. No way! No way! Nga madayon ang ilang kasal. Kili ko mo sugot! Pero... Wait. I think I got a great idea. Mission accomplished. Unsay reaction? Reaction. Tubag ka sa. Hello? And awat na ko ang invitation. Oh, Thanks for inviting me. welcome.
So, gusto ka mahibaw sa reaction ni Jisa? No need. Siya itong nanawag. Nagpasalamat. Nagpasalamat. Oh. Ganong na siya ka. Nagpasalamat, ha? Dali agad niya nakakambyo. Nakaswitch man dayon. Ha? Kung sa ibang sabutin mo? Iya pagani itong gilabay paghatag na ko niya. Oh? Oo, yung gilabay. O gisinghagan pa ko. Nagtuo ba kuno ko nga iyang ikalipay ang imong pag-invite niya? Ganong nanawag mo to? Nagpasalamat. Ambot niya. Ha? Whatever. Guys, di ba angay lang mag-hold taog party para sa atong president before sa iyang wedding day? Mo agree mo, ana? Pero, di ba? Doon naman yun na stag party ang mga kasunod nga lalaki. Lahi sad na. Exclusive for boys, Hermana. Kini unyang ato, company send-off party ni para niya. Saying goodbye to his being single. Pero, surprise rin ni nato niya ka. Kinahanglan nga dili siya mahibaw. Unya si Sir Mon, atong i-inform or dili? Sure mo nga ni commit si Mateo nga mutambong karon? Okay kayo. Yes! Dili siya makabalibad sa invitation sa VP, no? Maayo gani ni Uyo na sad ang VP sa atong plano, di ba? Okay. So, magpaabot na lang niya. Let's start the program as soon as he arrives. Kami na si Sir Mateo! Ay! Okay, get ready na, guys! Ready na sad ang pino nga akong gipasakulan og special powder sa waiter. Sorry, Mateo. Pero, I just can't give you to that tomboy Joe. Ni Anastasia. Oh. Hello? Hello? Anong naamo ng buwisit na Joe? Rofo, Uy, nakalagi ka din, ha? Kapag ka masugat na rin ni Sir. anong naalagi na si Joe? Tano di, Para kang Mateo raning partiha. Di ba? Niingon ko nga siya lang ang i-invite. Kay siya raman bitaw. Pero, asa man sa'yo na akong iyang daton si Joe? Siya man ang pangasaw uno ni Sir. Problema ba di? Ayun nga. Salamat ha. Salamat inyong tanan. In behalf of my fiancé, Jo, magpasalamat ko ninyong tanan nga nag-effort para ining surprise party para nako. 1 week na lang mauna ang among special day. See you all anang adlaw ha. Okay? Let's give a toast for Mateo and his fiancé. Oh. Here's your wine, Mateo. Sorry. Bago na akong nag-take og medicine, di ko pwedeng mo inom mag-wine. Tubig lang ko na ako. Oh, Ako na inom. I'll take this. Mon. Cheers! Cheers! Sorry. Gisa? Sorry, Mon. Wala ko tuyo. I'll get you another glass. Abi na ako madugay ka. Igor na akong gidrop si Joe sa gate. So, what's up? Si Jisa. About sa wine? Nagduda sa ka. Bro, bisan di mang light sa venue. Klaro kayang iyang pagpanik dihang imong gigrab ang baso. O klaro sab kaayo nga iyang gituyo pagsabod aron nga mayabo. Mhm. Kung dili pa hugot ang akong pagunit, awha na. Buak na tong baso. Og para ako pag itong basuha, di ba? So,
Nagduda ka na ba daan? Mao nga imong gi-decline? Well, actually, tinuod yun nga may gitumar kong daan. Before me nanglakaw ni Joe. Naglain ko ng utian ganina. Pero nagduda sa gid ko. Pagsuod pa lang namo, nakabantay na ko nga nagkupot siya og duha ka baso. Nagsige na siya inom sa usa. Pero ang usa, wa gyud niya buhi. Murag iya yung gibantayan. Don't worry. Ako lang nga gipa-check ang mga waiter dito. Ato ra to mahibaw-an. Kung doon na ba gikasabot si Gisa dito o siya mismo ang mibutang og substance sa bino. Di gyud ka kumpiyansahan ng bayhan bisan unsaon. Ay, sus, uy. Ay, lain pa yato ba? Laing balita. Unsa man? Si Gisa gid ang nag-organize atong partiha. Gihangyo lang ang VP nga mo invite nimo. Para pagsiguro nga mutambong gid ko. Precisely. Pero wala siya magdahom nga imong dadun si Joe. Di gyud mo hunong ng bayhan nagsamok-samok na ko na. Namasin pagitaw na siya nga mailog kagikan kan Joe. Pues, sorry na lang niya. Di na mahitabo. Nganong bukat man ang akong ug kapoy sa dang akong lawas. Uy. Murag init man ko. Gilantan ko. Kadiyot lang, Lola. Sakit ka akong uda. Oh, sa ka. Hapit na alas 9, wa ka pa'y pamahaw. Dugay di kang nato gabi Natog raman ko dayon pag-abot na mong Mateo gikan sa party la. Mga alas 12 kapin. Oh, naon sa ka. Mura manggug kag... Oy, kainit ba nimo? Gilantan man ka. Kalipungon ko... Ha? Oy, ginoo ko! Jo! Oy, tabang oy! Tabang! Nakuyapan si Jo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!